Pre, hatag na ko kanimong 15 minutos sa pagpabarog sa maong tema nga si Maria Dili Inahan sa Dios. Kung mutingog ka, magsugod ang imong oras. Okay, mga higala, katanan nga mga mananaway, mayong gabi. Ako naglaom nga mayo atong buhot, walay mga sakit nga mga pulong. Kita nagangkon nga mga Kristohanon, atong ipakita ang kinaya ni Kristo, dili ang kinaya sa kaaway nga mao ang yawa. Akong pasalamatan ang atong magtigon nga moderator, walain si Dan Masin, no? Maayong gabi mo diya o sa akong Ikson, pinalangga katpang sa Catholic Faith Defenders. Maayong gabi mo diya. Okay, mga higala, akong gidawat ang maong tema tungod kay sa kini pagtupak alang kanako, tungod kay ako nagbasa man sa balaang kasulatan. Mao di nga walay pagwaduha, ako dayon pinawat o kini nahitabo gayod. Bisan pa man nga dunay mga kapulian sa kalain sa panahon karon, apan gikaluyan gapon sa Dios nga maayo ang dagom sa signal. Tapo pa may tabo karon, abot pa sa bot nga daghan mga tao nga interesado kung unsa gayud ang kamaturan mahitungod ni Maria nga akong pamatuan nga si Maria dili inahan sa Dios. Mao din ako itadarog gabiyon ng mga higala, mga tigpaminaw, piling mga tata. Iyay kamatuoran nganong dili inahan si Maria sa Dios. Una, number 1, numero kapitulo 19 verse 23 versikulo 19, nagkanayon ang Dios dili usa ka tawo o dili usa magbatak, dili siya anak sa tao. Atong dumduman ha, ang Dios dili anak sa tao. Okay, dili anak sa tao, mao na ako gingon nga dili inahan sa Dios. Kaya kay tinatong kapatang akong amigo nga si Eugene Gapo, mupamatuod man nga inahan sa Dios si Maria. So nakita lang ko ang usa ka bersikulo, bugat-bugat bud ning bersikulo nga akong gilatag karon nga dili siya anak sa tao. Ha? Mo na mga gala bugat nga bersikulo ang gihatag. Unang bersikulo kamatuoran nga dili inahan sa Dios. Kaya ang Dios dili sa katao. Ikaduha bersikulo, iya pa ilahing pamatuod. Dili na ko mo apil-apil ni dili na ko apilon si Kristo diri ay tawhano naman na siya, nagpagkatao naman na. Diri ko sa Dios, mao man ang tema. O siya gingon sa Juan 1:1. Iyay kamapuran mga higalay ko, ang pulong Dios o ang pulong kauban sa Dios. Manay mabasa na to diri sa Juan 1, versikulo 1. Juan 1, kapitulo 1, versikulo 1. Ya, kasunugdanan mo ang pulong o ang pulong Dios o ang Dios pulong. Wala na galay ko nga atong makita na ang Dios yun. Yan, sunugdanan sa pulong o ang pulong Dios. Yan ang panahon na wala pa si Maria. O day kamaturan mga higala. Yan atong nadungog na si Maria dili inahan sa Dios. Tuhan na ka bersikulo. Ikatulong bersikulo mga kaigsunan. Nga akong pagmatuod nga si Maria dili inahan sa Dios. Diay bersikulo ang basahon sa Salmo 24 bersikulo 1. Ang sa gingon diri, ang basahon. Iya ni Jehovah ang yuta, ang pagkapuno, ang kalibutan, kung sila na nagpuyo nini, kay siya ang
sukod nga na si babaw sa kadagatan. Ipalugon si babaw sa kasigidan. Kintang musaka nga to sa bungkod ni Jehova. Ikatulog, versikulo, nagmatod, mga gala. Kaya ang Diyos naglalang sa tanang butang, diri sa kalibutan, nining panahon na. Wala pa si Maria. Klaro og tinaw kini nga bersikulo bugat pa ni Gala igsoon sa bugat kini siya sa kamaturan sa akong gipangbasa nga dili gud inahan sa Dios dili inahan si Maria dili inahan sa Dios. Kada nga bersikulo ay Gala ambot lang unsaon na pag puis sa akong kapag kay musukap man siya ni ako pagpatod kani karon basin mangutana siya nga asa mabasa sa Maria dili inahan sa Dios. Kada nga pangutana mga Higala son ako na nang ipagandaman ha ora akong pagpamatuod dili litra pagpamatuod nga dili inahan sa Dios si Maria. Kay gano ang akong gibasa nga bersikulo mga Higala na duog na to nga wala pa si Maria na. Mao na akong pamatuod. Kaya dili igid siya inahan sa Diyos. Ha? Genesis, kaupat yung versikulo ang basahon. Genesis 1:1. In the beginning, in the created God, heaven and earth. Ha? Kasunugan, gilalang sa Diyos ang kalibutan, ang langit, ang ganyuta. Nga na panahon wala pa yun si Maria mga Higala ito. Nakita na nato mga Higala ha. Kay kaniya nga ang usa ka Diyos mga Higala dili siya tao kay ang gingon sa Juan 4 versikulo 24 simbaha siya sa espiritu ug sa kamaturan. Ang Diyos Higala igsoon usa ka espiritu dili siya mga Higala tao nga sama sa tunguna-huna. Dili nato i-compare ang Diyos sa tao. Dili nato ipareho ang Diyos ug ang tao. Ha? Tungod kay lahi ang kitawag nato nga divine nature o human nature. Ang ako gipamatuod diri divine nature. Kay mao man sa tima, dili inahan sa Dios. Wala mi nagdebate nga may tungod sa pagkatawhanon. Nakita na ito mga Higala so ang buta kung tao ni pagpangutana sa kapag mga Higala na basin mangutanan siya yun ka si Kristo Dios basin mo na ipangutana na ha ako na nang ipagandamon mga Higala so mo lang misukol ko aning yatima ako ning ginawa pangutay na ako'y pamatuod diining mabersikulo ha. Ikalimang bersikulo mga Higala ang Diyos, mga Higala, ang Diyos, walay sala, mga Higala ito, dili sa sama sa mga tao dito sa kalibutan, nga doon ay sala, dikan sa ipanamkon sa atong duha kag atong ginikanan sa adan o iba. Higala ito, ha? Dili sa Higala ito sa akong pagbabarog, karong gabi yun katong mga bersikulo bukat ng Higala ito. May gano, katong mga bersikulo wala pa gayud si Maria akong panahon wala pa mga Higala ito. Kano sa lang binutaw si Maria, diya na Higala ito sa kaliwatan sa anak ni Israel. Diya sa Juda mga Higala ito, ambutang sa Juda banaw sa ikan sa Jerusalem. No? Gikan sa anak ni David Higala ito na mga kaliwatan diya ay gikan sa amasawa ni David diya na linya Higala ito si Maria hangtod na tao siya sa tawhanon gikan bako matahon sa Galatia 4. Bodi Higala ito na diri ako na ningkoton kadali maong bersikulo sa Episo Kapitulo 4 bersikulo 4 mga Higala Galatia day. Mao ni ang paborito Higala igsoon sa atong mga Catholic September may tungod kang Maria kining Galatia 4:4. Mao ni ilang hawiran mga kaigsuran. Apan sa pag-abot sa tukma nga panahon ang Dios ipadala sa iyang anak nga tao
Ang babae na tao yalom sa kasugan. So, bala ni galay ko na human nature. Pero dili man na may akong kita barog mga galay so ako lang nang gikot kay kabalo mo ko nga nagi siya pagsupak ari ako ang pagkabarog karong gabi una. Ang pagkadyos mga kaigsunan walay sinugdan walay katapusan. Si Maria dunay sinugdanan ikan sa mga salamat Mr. Moderator. Ikan sa ilang mga kaliwatan ng mga tawhanon si Maria na ay sinugdanan mga kaigsunan. Apan ang Dios mga higalay son walay sinugdanan. Ha? O walay katapusan. Alpha and Omega. Si Maria higalay son dili nato matawag og Alpha and Omega tungod kay si Maria dunay sinugdanan alang sa ilang kaliwatan. Mao nga mga tawhanon nga mga kaliwat mga dili Dios nga pagkaliwat mga kaigsunan. Tungod kay ang Dios mga igala dili po Dios nga kaigsunan nga gamhanan para dili mahimo nga inahan sa Dios si Maria. Kaya si Maria mga kaigsunan walay gahom. Ha? Katagal lang sa gahom sa Dios. Sumala sa iyang pagkatao ni Jesus. Oh. Oda idalay ko ang akong pagbabarog karong gabi una. Nga na ay mga bersikulo akong gipagtutlo abot lang kung unsaon sa niya kana pagtuis. Kung mutuis man akong katbag nga ang Dios wala inahan. Dili na ako ang iyang makontra kundi ang Dios na gyud mga kaigsunan. Dios na kung musupak siya ani akong bersikulo. Mr. Moderator, kining naay mga tao dali. Ay turog-turog. Typos. Okay na. Okay, padayon. Okay. Kung iya kining tuison ang mga bersikulo akong pagbiyon. Dili ako ang iyahang makontra kundi ang Dios. Imagine mga kaigsunan, kontrahon sa wala sinugdanan yung doon ay inahan ang Diyos. Wala mga kaigsunan. Kay Genesis 4:25, wala diha si Maria sa paglalang sa Diyos. O sa gingon sa Genesis 4:26, buhato na po ang dagway sama sa tao. Wala diha si Maria mga kaigsunan. Ha? Tungod kay si Maria, tao lamang sili Diyos mga kaigsunan. Okay. Mr. Moderator, pila lang ang time? 2 minutes. Okay. Dapat mga 2 minutes mga higalay son. So ako naglaom, motipas ang akong katang sa mga pangutana. Ako naglaom nga makapokus lang sa tema mangutana siya nga dili inahan sa Dios. Sumala sa akong ipahayag ng mga bersikulo. Daghang salamat. Ang Ginoo magapanalangin sa tanan nga mga nagbiog at nagtanaw. Hinaut nga okay ra atong mga heart dia. Wala nang sakitan kaya ako napabarog lang. Ikan sa Blanca Salatan. God bless. Huwag mayong gabi sa tanan. Talk to you, Mr. Moderator. Andam na ko sa pagtubag sa mga pangutana. Ayun. So atong pasalamatan mga igalang mga igsoon ang atong affirmative side sa pagpabarog sa iyahang part karon no. Isip affirmative sa tema nga iyang gipamatudan. Nga iyang pamatudan si Maria dili inahan sa Dios. Napa siya nabilin nga 58 seconds pero iya kining wave mga higalang igsoon. So arita sa 10 minutes
nga 10 minutes nga cross-examination sa negative side o sa affirmative, sa negative side ngadto sa affirmative side. O nga kini kanang 30 seconds, no? 30 seconds nga kuan kanang explanation. Alright? So, bro, Eugene, ready ka na ba, bro? Kalayas Ginoo, ready na. Okay. So, magsugod yung mga oras. Magsugod ka sa pagkamuta. Pero kadit lang, yung mga feedback mo lang kita. Ana, okay na? Upa na feedback. Feedback ba ko? Bro, Jeffrey, try daw sorte, bro, Jeffrey. Feedback ka. Okay na. Sige. Ga-feedback, bro. Ga-feedback. Feedback ako sa dingi opening kuan kadali lang nga mag-off sa kung sa may itong kuanan. Ang tangon sa nako ni akong kuan headset. Tagtaga ko ng imuhang kanang charger mo, ga-charge pa si Boki na imuhang kuan. Kana bro, okay na bro. Kanawa na bro. Ga-feedback to, bro. Dungog Feedback ko ya, ang sir. tingog. Okay naman daw kuno rin yan. Sige. Basta okay lang ang project, Ray. Wala problema ko. Okay. So, 10 minutes cross-examination with 30 seconds explanation. Bro, yun, yata na ko pa yung mga higayon. Magsugod yung mga oras, magsugod ka sa pagpangutana. Sige, salamat kayo. Mr. Jeffrey rin yan. Ang matod sa imo ha, ako ni Supak kay nagbasa man ko sa balaang kasulatan. Dihang gibasa nimo ang balaang kasulatan sa imong pagbasa, naabay imong nabasa nga si Santa Maria dili inahan sa Dios. Yes or no? Okay. Dan. Ito ba ko? Kategorikal na? Tabag. Balik ka kay. Okay, akong balik ko na. Ako ni Supak kay nagbasa man ko sa balaang kasulatan. Sa dihang gabasa ka sa balaang kasulatan, naabay nabasa nimo nga si Santa Maria dili inahan sa Dios. Yes or no? Okay, mutabag ko. Tayo na ha. Akong pagsubag, pag-presentation na ako, wala ako nag-ingon na basahon ito por litra. Moderator, objection. Namay mo ako. Objection. Objection. Akong pangutana, naaba say nabasa, yes or no? Kung wala, explain. Kung yes, explain. Okay, so bro, nangayo siya og categorical ni mga tubahan. Tutubag ka o categorical, bro, na kay 20 seconds sa pag-explain nga nabilin. Sige, mutabag ko ha. Mutabag ko. Ano ba sa akong masabor, ang ako ang tema, diri basahon litra por litra. Kada bersikulo na ko sa wala ko nag-ingon nga basahon auto ita pamatuod nga wala si Maria sa mong bersikulo atong gibasa. Next question. Okay. Lain pangutana. Kadit lang gi-post na ko kay ga-feedback ng tingog ni bro kuan Nag-feedback at maglaro ang kang Jeffrey rin yan og ang imo bro dan mo lagi Muha gina bro, mga kwan bro. Kaya nga mo amang duha dili maklaro. Tinaw raman sa kong monitor dire bro. Tinaw raman. Matod pa din sa mga audience na to, maklaro. Ang amo ang tingog ni Bro Jeffrey, ga-feedback. Kang gapura ang maklaro, nag-record na siga po. Nangyayang una ba? Wala mo ko mag-record bro. Wala ko nag-record. Pero kasagaran na bro, naana sa Pero kuhaon ako na ang kuhan bro, microphone. Mahinay po akong tingog. Tryan na ako bro. ang kuhan lang na bro. Oh, mic check. Oh, kana. Wala na naka-feedback.
Sige bro. Kanang walang kwaon kay Oh, kana bro, madugog ka. Klaro naman yung ha. Klaro na. Klaro na ka ug wala ka headset. sound check sa nako dere. Sound check. Walang kwaon kay kana. Sa naing pangutana bro, Jeffrey rin yan, madungog ko nimo. Sige, magdurog, klaro na yun, sige. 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 Naing pangutana mauni. Tuloy na to. Kadyo lang kay nakapos. Kadyo lang nakapos pa inyong oras. Tuloy na to pangutana, 8 minutes and 41 seconds. Bro Jeffrey, padayon sa mga pangutana. Okay. Sa numeros, dayon Juan, Salmo, Galacia, imo ning gipanggamit. Nabay nabasa nimo dinhi nga si Santa Maria dili inahan sa Dios? Yes or no? Okay, motobag ko. Mr. Moderator, objection sa. Mr. Moderator, ma-object ako. Okay bro, say objection mo bro. Okay. Wala ko napamaton nga basahon sa bersikulo. Daan ko lang nagsulti ganina sa akong pag-present nga dili basahon sa litra Bro. por litra. Moderator's time bro. Okay, ang pangutana namon gud sa atong rules nga ang pangutana nga categorical tubagon o categorical ay mo explain. So ang imong objection dili na mag-grant bro tungod kay naamantay rules nga ang categorical nga pangutana tubagon o categorical. Ihapon ang katungod mangutana sa imuha sa maong pamaagi. So ang imuha bro is to hatag sa tubag sa categorical o pagpahayag sa 30 minutes. So ang iyang pangutana sa mga sitas nga imong gibasa, naa ba kay mabasa diha nga si Maria dili inahan sa Dios? Yes or no? So palag tubag bro sa categorical, unya explain lang po dayon bro 30 seconds. Wala na objection na bro, objection. Ang imong objection bro, kuan magod, dili siya mag-grant kay naman tay rules about sa categorical. Mo ko nga kuan ako ang imong rules kay og mo kuan ka moingon ka nga wala ka nagpamatuod og explain ako ha. Og ang imong objection moingon ka nga wala ka nagpamatuod nga litra por litra, dili na siya objection ang tawag niya na. That is explanation. So dili man pwede nga mag-explain ka or motubag ka sa panahon sa objection. Mao na nga kuan ako ang imong objection. Okay na bro. So sige bro. Palihog tubag bro Okay. sa categorical niya explain. Okay. Okay, motubag ko klaro ha. Dili mabasa kay dili ina maoy ako ang tamatuod, basahon sa bersikulo. No ha? Kay ang akong pagkamatuod, dili basahon litra por litra diya sa mga bersikulo. Kung dili gigamit ako ng mga bersikulo ha. Hagig pamatuod nga si Maria dili inahan sa Dios. Kay wala pa man si Maria alang panahona. Sunod pangutana. Okay, next question. Laing pangutana mo ni. Sa San Lucas Kapitulo 1, versikulo 43. Sa San Lucas 1, 43. Matod pa sa Biblia nga nailugo sa Seventh-day Adventist. Kani ang Biblia. Dingon man. Ngano ba gayon nga gitugot man kini kanako nga ako pagaduaon sa inahan sa akong Ginoo? Ang akong pangutana, base aning gibasa nako kay niingon man si Santa Elizabeth ka inahan sa iyang Ginoo. Ang akong pangutana, unsa may Ginoo sumala sa Biblia? Okay, motubag ko. Ang Ginoo dili ina siya tawhanon. Kung dili usa ka na ka divine nature, kinaiya na. Padaglitan. Ginoong Dios, di ba? Mao na nga wala na nag-refer sa tawhanon. Kung mogamit og tawhanon ka na human nature. Pero kung gani Lord o Ginoo gamiton, nag-refer na siya sa Dios. O niya kung mag-refer gani na sa tao, kana mo na inahan sa Dios. Pag yung gani nga Next question. Next question. Di padayon. O man ang 30 seconds. Kanang matod nimo kaning Ginoo diri nag-refer ni sa Dios. Tinuod ba tong nadungog nako nimo? Wala ko na yun nga nag-repair paminaw sa mutubag ko ha. Nagingon ko, nag-repair na si Ginoo sa Dios, pwede po mag-repair sa tao. Kung mag-repair na sa tao, tawhanon na siya. Muna na inahan ni Jesus.
nga mo si Maria, pero pag nag-refer dahil na sa Ginoo, Dios na siya nga kining wala na nag-refer sa tawhanon. Okay. Kung imo i-refer sa Ginoo ang Dios ay Lord Jesus, so ang kwan diya ang Lord dili na sa tawhanon human nature kundi Next question. Next Laing question. pangutana. Laing pangutana. Kining ni ang gitawag nato nga niingon ka nga nag-refer gyud sa Dios kining Ginoo. Uyunan tong imong giingon, imo tong supakon. Okay, motubag ko ha. Wala nimo naklaro akong tubag. Tagayon ko kanang Lord pwede mag-refer sa Dios, pwede pod mag-refer kang Hesus. O nya kanang Lord ya, pwede na ma-refer kang Hesus, pero ang divine nature dili na siya ang Lord sa inahan ni Maria ay inahan sa Dios o inahan sa Ginoo. Kay divine nature pala kung nanagay ni Jesus kana inahan na ni Hesus. Sunod pangutana. Laing pangutana. Kay mato dinhi inahan sa akong Ginoo man. Kinsa man ning Ginoo nga giingon ni Santa Elizabeth, si Kristo ug ang Dios Amahan. Okay, motubag ko. Ang Diyos na diya, paminawa para makuha mo akong tubag. Kanang Ginoo diya. Ako tron bro. Kinsa ning Ginoo nga giingon ni Santa Elizabeth nga inahan sa akong Ginoo, si Kristo o ang Dios Amahan. Okay, motubag ko. Sa ako ng gingon, paminawa, dili na kategorikal. Basta gani na Ginoo, wala na nag-refer, pwede mag-refer sa Dios, pwede mag-refer sa tao, basta Ginoo. O niya, kung nanagani Hesus, kana nag-refer sa tao ang Hesus. Pero Ginoo gani, dili pwede i-refer na to nga inahan sa Ginoo. Sunod pangutana. Bro, okay lain, akong klarohon ha. Lain pangutana. Kaning giingon ni Santa Elizabeth nga inahan sa akong Ginoo, kinsa ning Ginoohan ning giingnan ni Santa Elizabeth nga inahan sa akong Ginoo? Si Kristo ba ning nga Ginoo yang gimin nga inahan sa Ginoo o katong Dios Amahan gyud? Okay, Mr. Moderator, balik-balik ang pangutana. Akong gingon, ang Ginoo pwede mo refer sa Dios, pwede mo ma-refer sa tao. Bro, asa objection moderator. Dili sa kanilang. Okay. Sa objection? Wala ko nang tanang asa ni pwede ma-refer ba ni sa Dios o refer ba ni sa kining pagkatawhanon? Sige. Kaning Ginoo nga giingon ni Santa Elizabeth nga inahan kuno sa iyang Ginoo, kinsa man ning Ginooha iyang gimen dire nga inahan? Si Kristo ba niyo o Dios Amahan? Okay. Okay, motubag. Bro Jeffrey, moderator's time sa tanaw. Bro Jeffrey, ang iyang pangutana na ay ginatawag nga choices ba, no? Either nag-refer ka sa Amahan or nag-refer kang Hesus Kristo, ang term nga inahan sa akong Ginoo. So ang giingon diha inahan sa akong Ginoo, kana daw word nga Ginoo diha, asa daw na nag-refer sa Dios nga Amahan o kang Hesus Kristo. So palihog lang og tubag bro sa choices and then 30 seconds nga explanation. Sige bro, lihog bro. Diya, Mr. Moderator, ang Ginoo nag-refer kang Hesus, pero kanang Ginoo paminawa. Kanang Ginoo diya dili na anak ni Maria, kana lang Hesus. Pag ingon nga anak Ginoo, pag bingon gani ta Ginoo gani, dili pwede nga anak na ni tao sa katao. Kato lang gi-address na Ginoong Hesus. Kanang Hesus di amo na inahan ni Maria. Pag ingon kita Ginoo, wala gyud na siya inahan. Kay nag-refer na Almighty man na gamhanan. So ang tubag mo to nga ang Ginoo wala nag-refer sa next question. Okay, laing pangutana. Ingon niya nga kining Ginoo nag-refer di ay ni kang Hesus Kristo. Ang akong pangutana, si Hesus Kristo nga giingnan ni Santa Elizabeth nga inahan sa akong Ginoo kay mao kanis Kristo. Kining si Kristo nga gianak ni Santa Maria nga nahimong inahan mismo si Santa Maria. Dios ni o yawa? Okay, motubag ko. Paminaw ha. Diya inindot kayo nga tubag. Ang Dios, paminaw ha, dili inahan sa tao, kundi inahan siya sa tawanan. Okay. Sa objection. Wala akong mangutanag ang Dios ba unsa iyang inahan na tao bag dili. Ang akong pangutana katong gianak ni Santa Maria nga maton ni Jeffrey Rinian nga kaning Ginoo mo na si Kristo. Katong Kristong gianak ni Santa Maria, Dios ba to o yawa? Kung moingon sa yawa, explain. Kung moingon sa Dios, explain. Objection, moderator, objection. Counter Objection ko. bro.
Sayo ang pangutana kay giana ko no ang Dios. Wala may basa giana ang Dios diyan, Mr. Moderator. Wala anay bersikulo dili siya maghimhimog pangutana nga wala si Biblia yan yati insud ang Satanas. Dili nakapasar kana pangutana kay wala diay Dios nga gianak. Okay. Okay, moderators time. Bro Jeffrey, bro Eugene, utrohay imong pangutana bro para nga maklaro ni Bro Jeffrey ang imong pangutana, and then Bro Jeffrey kung naa siya categorical nga pangutana sumala sa atong rules tubagon sa categorical unya mo explain og 30 seconds. Bro kanang Eugene palihog kog utro sa imong pangutana bro. Okay. Balik sa imong pangutana. Ang akong pangutana, kining ni ang Ginoo nga giingon ni Santa Elizabeth, si Kristo diani matud pang rinyan, nag-refer ning Kristo, dili sa Dios Amahan. Karon kay nahimo man dahil si Santa Maria ang inahan ni Kristo. Ang akong pangutana, kani bang Kristo nga nahimong inahan si Santa Maria, Dios ba ning Kristohan ni o yawa? Okay, mo tubago. Kanang Hesus niya mauna ang inahan ni Maria, ang Dios dili. Kay ang Dios espiritu. Kanang iyapil mo ng yawa nga o may labot ng yawa diri imo man Okay. Matod nimo si Kristo mo inahan ni Maria. Asa mabasa na? Ay sa man mabasa na pero siguro dasan ka. Sinabi yo. Mateo niya. Unsa may Mateo re, wala ka basa na. Nandiguang nang binasa. Bro, ako klaro na. Ang ingon nimo si Kristo inahan ni Maria. Asa mabasa nga si Kristo inahan ni Maria? Okay na rin si Jesus, dili na inahan ni Maria day at basahon. Pangutana mo na yung pangutana, binata niya. Basahon ako Kasi Mateo 1. Atong basahon. Mateo 1. 21 sa kabatang lalaki mong panganlag Isos. So, kana Isos mo na si Kristo. Okay. Ingon manggod ka, klaro kayo ha. Nga si Maria o si Kristo inahan ni Maria. Ang akong pangutana, nanganak ba dahil si Kristo ni Maria? Next question. Mr. Moderator. Ang pamahayag ha. Si Kristo nahimong inahan ni Maria. Ang akong pangutana, nanganak ba dahil si Kristo ni Maria? Mr. Moderator, biyang pagdungog Mr. Moderator, baliktad siguro. Ayun ko, si Maria, inahan ni Kristo. Ang iyang pagdungog siguro, si Kristo nanganak ang Maria. Wala na yung pangutana na. Okay, moderators time. Pangutana, klaro. Moderators time, kung ano to. Bro Jeffrey, sa akong pagkadungog mo po, Bro Jeffrey, kuha na lang, i-clarify lang imong pangutana. Kay to og ato ning i-review ang ma-review nimo nga to ang debate. Murag mao gyud to imong nasulti, mao pud to akong nadungog. So kuha na to slip of the tongue ba? Slip of the tongue, murag na kuan lang ka. Pero clarification nimo, ang clarification nimo sa imong tubag nga si Maria maoy inahan ni Jesus. Mao na clarification. Na kuan lang, nabaliktad lang nimo pagkasulti. Okay? So 1 minute and 14 seconds. Okay. Bro Eugene, pangutana balik bro. Wala yung pangutana. Dihang giburos ni Santa Maria si Kristo. Nawala ba ang pagka-Diyos si Kristo o naara? Okay, tubag ko. Ang giburos ni Maria tawhanon. Dili ang pagka-Diyos. Objection ko, moderator. Ako mangutana kung sabay giburos ni Maria tawhanon bagay. Ang akong pangutana, dihang gibuntis ni Maria si Kristo sulod sa siyam kabuan, nawala ba yung pagka-Diyos ani o naara? Nawala o naara? Okay, mutubag ko. Okay bro, palayo ko tubag sa categorical bro. Okay. Duha ang naa sa pagburos ni Maria. Ang giburos niya, ang tawhanon dili ang pagka-Diyos. Kaya ang akong gingon sa Numeros 23 bersikulo 9, dili siya anak sa tao. Ang basahon. Okay, basahon ako. Numeros 23 bersikulo 19. Klaro kayo ang gingon kanina sa pagmutuod, ya dili siya anak sa tao. Numeros, nerap, talihan na tayo man kadali.
Nero. Okay, time sa time na sa 30 seconds. Bro, Okay, basa Jeffrey, kajat lang. Bro Eugene, imo bang panugutan nga human naman yung 30 seconds, imo bang panugutan nga mubasa pa siya? Tagaan mo siya. Basahan na lang, kaya para dili malang alam, basahan na lang. Sige. Ano? Dili usa ka tawo nga siya magbakak ni anak sa tao. Dili siya anak sa tao. Ang katong anak ang Hesus ra. Klaro kayo. Ano pangutana? No, lain pangutana. Okay, moderators time. Ayaw lagi ng lain. Moderators time, bro Eugene. Atong oras dere na 7 seconds na lang. So, ug mangutana ka dili na niya matubag kay 7 seconds naman lang. Unsa man? Last question na lang unta. Last question. Sige, last question. Tagatag last question. Sige. Last question. Sa Lucas 1:43, inahan sa atong Ginoo man. Ang giingon sa Biblia. Matod pa sa Salmo 100, versikulo 1, ilha nga Dios ang Ginoo. Giila ba nimong Dios ang Ginoo diha? Wa. Okay, ang Ginoo nga Dios maura gilan ako. Gilan mo ko paminaw ta. Gilan ako ang Ginoo. Gilan ako ang Dios. Gila pula ko ang tawhanon nga Hesus nga inahan ani Hesus. Inahan ni Maria. Inahan ni Hesus si Maria libog kita inaling ako. Inahan ni Hesus si Maria mao na gilan ako sa tanan. Ako pa motuod inahan dili inahan sa Dios si Maria. Sunod. Okay, time's up. Last naman to, bro. Okay na to. Okay. Okay, pinumdom sa mga vloggers to ha. Ayaw to ninyo himo ang katawanan tong tubag ni Bro Jeffrey kay nasa iyo prato siya ato nabaliktad na to yung pagtubag nga si Jesus mao inahan ni Maria. na ano to nabaliktad na to niya pagkasulti. Ayaw to ninyo himo ang katawanan. Basig ikat ninyo hinuon to niya putlo ninyo himo ninyo katawanan. Okay. Bro ako nakasabot ko ato nga time kay kuan kayo paspas ba ang tubag ni Bro Jeffrey paspas mo tong niya nabantayan. Okay, pero gimuon na ninyo. Ginoo na lang bahala sa inyo ha. Alright, so mga igalang mga igsoon na humana ang cross-examination sa affirmative side o sa negative side ngadto sa affirmative side. So, daghan kayong mga fans din si Brad Eugene Gapo. Ako mga igsoon, mga igalang mga igsoon, mag-rolling ragyod ko. No? Mag-rolling ragyod ko sa roles sa debate nga gikasunduan po nila. Pero ayaw ninyo huna-huna nga nagbayas ko diri ha kay mag-rolling review ko din sa rules nga ikasabutan. Okay. So shout out kay brother kinsa mo shout out sa tatri kadaleno kay brother Jason Dano o kang brother Rinaldo Bragat, Erwin Albiso, kang dapat din si Erwin Condolon Minil, si brother Giovanni, si brother Rinaldo Ramuso o Dinsky. Diya po din si Delio Nesnea. O shout out po diha kanimo brother Joko Rods Duterds. Diya po din si brother Mark Torillo. Kinsa po diha Rodjin Gaga Labs Labaho. Okay. Giovanni Cellphone Repair Shop. Ayon. Shout out ninyong tanan ug ang uban karon na pod. Okay, so dirita sa ato ang presentation sa negative side, paihang pagnigar sa tema nga si Maria dili inahan sa Dios. Brother Eugene Gapo, ready na ba ka? Sige, kaloy Ginoo, ready na. Sige, magsugod imong oras nga 15 minutos kung magsugod ka sa pagpamahayag. Sige, daghan kayong salamat Mr. Moderator. Di ta maglangay kay atong oras gadagan na. Si Jeffrey rin yan, ang yang trabaho iyahang i-deny, iyahang gisupak ang doktrina sa Katoliko nga dili inahan si Santa Maria ni inahan sa Dios. Onya sa dihang gipangutanan nako siya nga naabay iyang nabasa sa Biblia nga si Santa Maria inahan dili inahan sa Dios. Wala pud siya nabasa. Kundi masabot lang jud ko no. So sakya na to ning iyahang giingon nga mabasag masabot. Kay mao mong ginay prinsipyos Biblia San Lucas 10:26 unsa may giingon sa kasulatan giunsa mo man kini pagsabot mao na nga nagkinahanglan tag pagsabot pero ang yaha lang pagsabot ni Jeffrey rin yan wa gyud nagkadimao mao na nga di gyud ni maklaro nato nga dili din sila guided by the Holy Spirit kay ultimo mga pamahayag magkasipyat-sipyat pa man pero og gidaginot gud nako to si
Kristo nahimong inahan ni Santa Maria Purbida. Gidagino toy. Pero inani man god. Ang numeros 23:19 nga iyang giingon, dili na retirado sa kang Kristo. Nga natural mingon na Dios dili anak sa tao. Ang retirado na sa Dios Amahan. So kinsa ba gud di ay Dios Amahan nga gianak sa tao nga si Santa Maria? Wa man. So mo na nga niingon man ang Biblia, klaro kayo sa tawag kaning ang atong basahon ning Biblia kita taas pa matag oras, no? Kay bawas Jeffrey rin yan ani kay paborito man jud kay nila ning basahon ning gas Biblia. San Juan 3:16 basahon na to ha. Ingon ang Biblia. Matod pa sa Biblia, mingon man 3:16 ta. Ingon dinhi ang nagkasuwat sa Biblia, kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan. Ug tungod niini, gihatag niya iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili mamatay kundi makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Gihatag niya ang iyang bugtong anak. Ang pangutana unsa mang paagihan na ni sa San Juan 1:14, si Kristo nahimong tao ug nipuyo uban kanato. Gigamit pagyod ni San Pablo Galacia 4:4. So kay nahimo mang tao si Kristo, we cannot deny the fact nga naa ginas Biblia na suwat. Karon ang pangutana, dihang nahimo siyang tao, asa man siya na Santa Maria may giburos, ang si Santa Maria may nagburos kang Hesukristo, mauna nga sa Colosas 2:9 naagi duha ka nature si Kristo. Kung bitaw ako sa gipangutanag nawa ba ang pagka-Dios ni Kristo sa dihang gibuntis? Di ba? Luoy kayog tinubagan ba? Murag nagkatuiris bitaw. Nangita pag sa laing termino pa ni nangamutig asa dapita ni mamalanghoy. So Colosas 2:9 naa ang kinaiya ni Kristo sa iyang pagka-Dios o sa iyang pagkatawhanon. That is why we cannot deny the statement of the Bible o gidoktrina na sa mga Seventh Day Adventists, gidoktrina sa nas Katoliko nga si Kristo both human nature o kaning God na agad niya na 100%. Karon kay Dios man na si Kristo. Kaning mga Seventh Day Adventists, di lang ta maghisgot nga about divinity of Christ, kaya di man ta ni topic nato, pero ato lang nilakbitan gamay. Kaning mga Seventh Day Adventists, mutuo ni sila na si Kristo Dios. Kaya dili man ni parihaglis siyang manalo og ni siksing Jehovah nga dili mo dawat sa divinity of Christ. Nituo man yun eh. So kadihang nituo ni si Jeffrey rin yan, natural, nagiklaro na masabot pagayo diha sa Biblia San Lucas 1:23 nga iyang giuyunan nga referado dai na ni Kristo karang naa sa San Lucas 1:23 nga niingon si Santa Elizabeth ngano kaha nga miduaw man kanako ang inahan sa akong Ginoo. So unsa may Ginoo diay? Klaro kayo tanan ningon siya naka-refer man na sa Dios. Gi-record ba yan na naho dire? Naka-refer man na sa Dios. So pag imon nga inahan sa akong Ginoo, bisan pag-ato ng ilisan og Dios, walay problema na. Inahan sa akong Dios. Kinsa nga Dios? Referado ba na sa first divine person? Dili. Naka-refer na sa second divine person. Kinsa man ang second divine person nga giburos ni Santa Maria sod sa siyam ka buwan? Mao ni si Kristo mga suking tigpaminaw. Dili si Ellen Goldwhite mo ay nagburos ni Kristo, kundi si Santa Maria. And that is why nakakuha gid si Santa Maria sa titulong Theotokos, buoti pasabot, bearer of God. Kinsa man itong gisabak ni Santa Maria, usato ka Dios nga si Hesukristo, dili to yawa. Kay kun yawa palang tong giburos ni Santa Maria, natural. Muingon gid si Jeffrey rin ang inyong Maria nanganak magyawa. Kay yawa man ito giburos ni Santa Maria ug mao. Pero kay Dios man, mao na nga di nato malalis si Santa Maria nanganak gid siya ni Hesukristo nga usa ka Dios. Hinoon, ingon siya nga namas Juan 1:1 brad, pulong diha na. Gamit pa niya tong Salmo 24:1 nga ang Dios naglalang sa kalibutan wa pa mas Maria ana. Ang nature di na maanak nimo ng nature. Kana bang divine nature gid mismo bang pagka-nature ang pagka-Dios gid ni Kristo ang iyang pagka-nature sa iyang pagka-Dios. Di na pwede manak. So kay naaman na niya sa iyang pagkatawhanon, wa na mawa. Mo na musugot si Jeffrey Rinaldo sa madili, wa gyud di gyud kapasar yung katarungan niya. Way mga apostol o bisan pa sumusunod ni Kristo nanudlo nga si Santa Maria dili inahan sa Dios.
Unya, way mga sumusunod ni Kristo, anak, naunsa may gingon ni San Pablo sa Galacia 1:8 padung 9 nga kun usa ka anghel nga gikan sa langit magwali og lahi sa ebanghelyo nga among giwali, ipatunglo siya. So kini si Jeffrey rin yan, di man nato nitunglohon personally, ang iharang doktrina atong gitunglo mo nang doon nagyoy panagdebate. Muna akong giingon, debate sa rason, wala tay labot ko rason ani. Kay kung istriktohon lang ginatog tunglohon ni si Jeffrey rin yan, perting luya. Pero kay ingon mas San Pablo tunglohon, so ato na lang ni isit aside di ilang pagkatao, ang ilalang doktrina ang atong ginatunglo. Mauna kay kanang iyang giingon nga di man inahan sa Dios. May nahimong inahan sa yawa. O dili, inahan ni Kristo. Kinsa mas Kristo? Diha man ta molali sana. Tanawa ra ng Salmo 100 versikulo 1 o 3. Ilha nga Dios ang Ginoo. Unya ingon pa San Pablo, ang Dios, ang Ginoo mo ra Dios sa tanan. Ngano man hingawa man mo dawa si Jeffrey, ingon siya nga, agilam na ko ng Ginoo, gilapon ako ng Dios. Adi sulbad ng krisis. Og sa kuan pa ni, sulbad ng kaso. Ngano man, kanang Ginoo nga gimen diha ni Santa Elizabeth, walay lain dili na mo ang Dios Amahan. Kung dili maunas Kristo, pag ingon nga inahan sa akong Ginoo, si Kristo yang gipasabot ana. So kay Ginoo man, natural, dako kayo pagtuo si Santa Elizabeth nga kanang Ginoo diha mo ng Dios. Kisa si mangutana ni ba nga kanang niang mabasa bas Biblia, masabot na siya bro, dili na mabasa bro, sakto tong imong giingon, na dili prinsipyo niya. Ikaduha, di sa nimo mapugos sa Katoliko nga kinahanglan yung litra por litrang basahon. Kay ngano man dili baruganan sa simbahang Katoliko nga letra por litra gyud ang basahon ang among doktrina tanan sa Biblia. Muna klarong istorya. So, siya bitaw, gipangutana ganina, hingon mo siya nga, masabot raman, dili man na litra por litra gyud. So na, mo hapit na gini magkatoliko. Kunya niingon pa siya nga, di lang nako ni ginuton untag pangutana kay wa man estima. Si Maria wa may gahom, gitagaan lang siya gahom. Tinuod man na nga gitagaan siya gahom. Pero it doesn't mean nga gitagaan kag gahom, wa kay gahom na kag gitagaan mo ka. Para ra nang analohiya nga gitagaan kag bugas, buti pasabot wa gyapon kay bugas, gitagaan ka na adyo kay bugas. Naay gahom si Santa Maria, gihatag na sa Dios. Ang pangutana na tay mabasa sa Biblia nga kanang gahuma nga gihatag niya gikan sa Dios, gibawi na sa Dios. Wala tay mabasa na. Muna nga hantod karon perting hadluka jud kayo ang yawa ni Santa Maria. Makadungog lang gali ang yawa sa pangalan ni Santa Maria, magkisi-kisi na dayon. Muna atong kaatbang nalibog ko ani. Kay nganong mahadlok po ni sila mo-mention tag Santa Maria, bolibad dayon, magrosaryo ta. Kung di ni sila mahimutan. Gali, ora gaduda na kita ini. So dinhi nato makita kanang iyahang Mateo 1:21 tanawa ra guna giingon niya nga ato basahon ng Mateo 1:21 naginuton lagi nato na kay loy baya nagkasilimuang na lang in taon siya hingon na lang in taon siya nga si Kristo inahan ni Santa Maria kuno. Mo na diha. So atong tan-aw ni ay atong mabasa sa 1:21 kay gigamit na siya niya. So ato sa ning gamiton. Mingon man manganak siya lalaki nganlan siya Jesus kay luwason niya ang iyang katawhan. Kung ano wa niya basaha o katawhan sa iyang mga sala. Kung ano wa niya basaha ang verse 23. Ang usa ka babaeng ulay magmabdos og moanak og lalaki og nganlan siya Emmanuel nga sa ato pa ang Dios aniya uban kanato. Natanawa na ang giburos ni Santa Maria, ang gianak ni Santa Maria usa man di ay kagitawag nato Emmanuel. Unya unsa may Emmanuel giklaro na sa sulat ni San Mateo nga ang Dios aniya uban kanato. That is why kay ang Dios uban man kanato mao na mga suking tigpaminaw, klaro kay tanan si Santa Maria inahan gyud sa kay di man na maburos ang nature sa pagka-Dios. Ang iya lang ang mismo si Kristo ba nga usa ka gianak niya mutoy Dios. Dili ang yang nature gyud kay di man na maburos ang nature dong gipre rin yan. Dili na makuandong rin yan, bro. Mao na nga atong tan-awon og balik-balik taron atong Biblia walay bisan isa ka mga apostol na nudlo nga si Santa Maria dili inahan sa Dios. In fact, naagyoy nabasa sa Biblia nga si Santa Elizabeth klarong niingon ngano ka nga mibisita man kanako ang inahan sa akong Ginoo. So inahan
jud ay sa atong Ginoo gyud di ay si Santa Maria. Unya unsa may Ginoo balikon ako niha. Mr. Moderator, pakikuan ko sa oras ha kay basta 3 malapas tayo ni. 3 minutes, 3 minutes. Sige, salamat kayo. So mao na nga kay inahan man sa atong Ginoo, akong Ginoo pag yun, nya akong gipangutanas rin niya usam ning Ginoo ha diri bro. Maaga naka-repair ba ni sa Dios Amahan o ni Kristo? Naglisod pa gali sa balay-balay niya tubag porbida. Naglisod pa sa balay-balay niya tubag. Mao na diya nga kining atong amigo og sa lain pa ning pinulungan fiction stories running imudong rin yan. Kanang mingon sa dili inahan sa atong Ginoo, dili inahan sa Dios, fiction stories na pero hinuon bilib po ko ano yung Jeffrey rin yan kaya siya maingon nga inahan sa pagka-Diyos kay katong uban nila mag-uuli kay maingon man nga inahan sa pagka-Diyos wala man manudlo ang simbahan katoliko nga ang pagka-Diyos si Kristo na ay inahan kaya ang nature lagi di na maanak di po na maburos kay exist na diha na ng daan sakto ng San Juan uno-uno sakto ng San Juan uno-uno nga sa wapay nahimo bisan nun sa ang pulong diyan ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios so kinsa may gimin diha si Kristo exist naman si Kristo sa wapay Santa Maria wapay tanan nga mga nahimo aning kalibutan na ni-exist na siya kauban sa Dios Amahan ug ang Espiritu Santo kining Holy Trinity existado na wapay nahimo bisan unsa ang ilahang pagka mismong kanabang nahimo mong tao si Kristo become human being man San Juan 1:14 so diha na lang pud unta na hunahunang rin yan nganong kinsa maning nahimong tao si Kristo kinsa man si Kristo Dios o therefore kay Dios mas Kristo mogawas gyud sa conclusion ang maging kaginahan sa yawa nga dili man na yawa si Kristo inahan gyud sa Dios sama ra gud anang moana ka nganong nahimo mo kang ginahan sa unggoy kay unggoy man ang imuhang anak kung manganak pug iro inahan sa iro kung manganak pug iring inahan sa iring kung manganak pug kabaw inahan sa kabaw that is why kasi Kristo usaman ka Dios di man unggoy di man iring di man unsang klaseng mananap Dios man di po diawa therefore ang conclusion na inahan sa Dios si Santa Maria dili inahan sa yawa anak lang kasayo na dong Jeffrey rin yan dapat sabto na to pagayo ang Biblia ingon siya ako ni supak jud ko anak kay nabasa sa balaang kasulatan nabasa man jud niya nagbasa kuno siya sa to pa kay nagbasa siya nakabasa ni diyan gi-question ako wa man day mabasa kay pagsabot ra kuno sa ato pa day gabasa-basa ni Biblia on iyaharang gion interpretation mo na giingon sa Bible scholar pa ni ngayang doktrina gitawag nag accommodated sense ang accommodated sense ikaw naghimo sa imong doktrina gi-impluwensya nimong Biblia wala ang Biblia mo na impluwensya sa imong doktrina o kaning giingon nimo nga dili inahan sa Dios si Santa Maria fiction stories na sama anang gitawag babaksinan ka mahimo ka sumbi nabaksinan man min mo din sumbi wala fiction stories na kanang moingon tag na Superman ya waday na Batman waday na Spider-Man waday na nag-exist na Power Rangers wala na siya mga fiction stories og diha na bilong kanang giingon ni Jeffrey rin yan di inahan sa Dios diha na ipasok no rag madawat pa na dito pero i-apply nimo na i-aplikar nimo sa pagtuo di na madawat kay ngano man walay panudlo bisan ang mga apostol nga si Santa Maria dili inahan sa Dios gani klaro kang gitudlo sa mga apostol kilabay ang daghanang bersikulo nga si Kristo usa ka Dios therefore ang conclusion ana si Santa Maria nanganak gyud di Kristo nga usa ka Dios di Mother of God Theotokos bearer of God ang gidala ni Santa Maria sud siyam kabuan Dios to di to yawa o mo nang ayaw supa ka ng Theotokos kay supa ka na yawa ra magsusupa ka na ang yawa wala magdoktrina nga si Santa Maria inahan sa Dios si Jeffrey rin yan wa sa doktrina kauban jud mo ana Time. Mayong gabi ka na tong tanan. Okay. So nahuman ng 15 minutos sa pagnigar sa affirmative side ngadto sa negative side sa pagnigar sa negative side ngadto sa gipamahayag sa affirmative side or sa tema nga ilang gikasabutan nga si Maria dili inahan sa Dios. Aritas cross examination 10 minutos nga cross examination og 30 minutos nga explanation sa maong tubag o sa maong pangutana. Okay bro Jeffrey, ready ka na ba? Okay, ready na kayo bro. Ready na. Okay bro, magsugod ang imong oras kung magsugod ka sa pangutana. Okay, mangutanan ako bro. Bro Eugene Gapo. Ay, Nagingon mo nga ang mga apostoles wala nagtudlo nga dili inahan sa Dios. Akong pangutana mo
Naba kay matudlo nga bersikulo nga ang apostoles nagtudlo nga si Maria inahan sa Dios na wala. Kung moingon kag verbatim bro, wala pa mabasa na bro, litra po litra, sama si mong giingon, kaya di man doktrina katoliko nga litra po litra, pero masabot pa kayo bro. Masabot pa kayo, kaya nga naman, ang mga apostol, nagtudlo nga si Kristo Dios. Unsa na na diha bro, ang Roma 9:5, Tito 2:13, Filipos 2:6, kining Colosas 2:9, unang Juan 5:20. Kunya kay nagtudlo man nga si Kristo Dios, therefore ang conclusion na si Santa Maria inahan sa Dios, dili inahan sa yawa. Next question. Next question. Okay, sunod sa utana. Kanina akong gigamit ang sa Juan 1:1 ang sa sinugdanan ang pulong o ang Dios pulong ang pangutana. Inahan na ba si Maria ni yes or no categorical? Wala pa bro. Dihang si Kristo giingon sa Juan nga sawa pay nabuhat bisan unsa si Kristo diha na si Kristo man sa Dios, si Kristo Dios. Wala pay Santa Maria nga eksista na ang pagka-eksistado na nila bro. Buti pasabot gipamatud-an ni San Juan nga ang Kristo sa wa pa nalalang kalibutan diha na siya kauban sa Amahan ug sa Espiritu Santo. That is why kay naman sa Juan 1:14 nahimong tao mo na nga si Santa Maria ang iyang giagian. Oh, next question. Moderator, wala na yung debate, Mr. Moderator. Nitubag naman siya og dili inahan sa Dios. Dili ko no inahan. Unya akong tima, pamaturan ako. Objection. Counter lang. Mapakunaman ha. Ang akong tima, si Maria dili inahan sa Dios. Nya nagtubag siya, wala pa inahan. So wala na yung debate, Mr. Moderator. Takom na. Ikaw na ni Mr. I-stop na ni. Wala na, di na akong padayon, Mr. Moderator. Nagtubag na siya. Mr. Moderator. Counter ko bro ha. Wala bro, wala yung debate. Unda ko na ako, Mr. Moderator. Kadyo lang, maminaw ka ta. Paminawon sa nato ang sa affirmative sa negative side. Mr. Moderator. Lagi. Ang iyang giingon, bro, nangutana siya kung kaning ni ang gitawag Juan 1:1, diha na ba'y Maria nag-exist? Na ba si Maria? Ang akong tubag, pa. Ang Kristo pa'y nag-exist diha. So, ningon di ko si Santa Maria din na sa Diyos. Wala debate, human na. Naon sa mag-iwan kung Kadyo lang, Jeffrey, paminawon sa nato ang kwan. Wala na yung debate, human na. Natubag na niya, wala pa si Maria. Napamatod na ako. Bro Jeffrey, kadyo lang, paminawon sa nato ang kwan, ang negative side. Sige, padayon lang. Ano yung bro, nangutana siya, naaba si Santa Maria ng Juan 1:1. Ako siyang gitubag, nga wala pa man si Santa Maria diha. Wa pa man matawag Kristo diha. Pero ako moingon nga dili na inahan sa Dios ha. Iya mo kung gamag-gamag istorya nga ngiyangkon ko. Noon sa di ka. O namingon ko nga ipadayon sa 14 na himo siyang tao ug ang yang si Santa Maria nahutdan magpangutana o nandiha ra ka tama. Mr. Moderator, objection. Moderators time. May kuan na pamantay na bilindre nga 8 minutes and 24 seconds sa inyong cross-examination. Ang kuan bro Jeffrey, ang naamangod sa rules nato sa number 12, ang maka-decision lang ang moderator kung kinsay perde sa maong debate kung ang manog debater kung ang manog debate magpakita og unprofessionalism or unruly behavior. Buti pasabot ka na bang nagbinastos na, di na maminaw di na masunod sa rules, mga ana ba? So maura gid na ang ma-declare sa moderator nga kung kinsay daog or kinsay perde. Counter sa ako, counter. Manisa ako bro kay napaminawan na nako ang parehong side ninyo ba? Napaminawan na ako parehong side. Karon, naapa mo'y nahabilin nga 8 minutes and 24 seconds. Pwede nini ato nga padayonon kung mapadayon mo kamong duha ba? Kung mapadayon mong duha. Pwede sab ni nato nga undangon kung naay usa sa inyo ha nga dili na mo padayon. Pero dili ko makadeklara kung nadaog bang pikas o kinsay ni daog ninyong duha. Kay wala na sa atong roles nga pwede na kong i-deklara ang mauna nga bagay. So ang mahitabo ana, ang mga nagpaminaw na lang maoy mo decide ni ana. So mauna bro nga kamong duha karon as moderator karon, kamong duha maoy akong pangutanon. Kung kini bang nabilin ninyo nga oras
Mupadayon pa ba mo ni ini o dili? Okay. Counter ako, counter. Kay, Kajot lang. Unahon na to si Bro Jeffrey kapag paminaw. Bro Jeffrey, Okay, ako napaman mo na. 8 minutes and 24 seconds. Willing pa ba ka mo padayon or di counter ako. dili na kanin bahina? Sige bro. counter ako. Sige. Sige bro. Ang among team, pamatudan ako si Maria Dili, inahan sa Diyos. Ako sa gipangutana, inahan na ba si Maria? Ingon mo siya wala. So wala na i-debate kay iya na lang gitubag wala unsa pa may ako ipangutana nitubag naman siya nga dili pa inahan kay amon tema dili inahan sa Dios ingon siya wala pa so unsa pa may debate na mo wala na undang na ko Mr. Moderator ditubag na siya wala pa inahan undang na pildi na Okay, Bro Jeffrey, kajot lang. So ang sa imuhang side, dili na ka mo padayon, dili na ko mo padayon kay nagtubag debate. Bro, dili na ko Okay na bro, ako sa nasabtan sa nako ang kon ha ayaw sa tagbong side comments na. Nasabtan ako ang inyong kanang inyong side. Si Bro Jeffrey mo dili na siya mo padayon kay alang niya satisfied na siya sa imuhang tubag sa iyang pangutana kaniadto. Pero ikaw bro Eugene, willing pa ba ka mo padayon? Bro, ako bro, willing kay ko bro, pero kung wa na siya pangutana, aw ato ning undangon. Kaya na to siya mapugos. Inani bro ha. Ang iya mong pangutana kay ganina. Diha sa ay sa bro, ay sa. Okay, dena. So, di ikuan sa nako no. Excuse ako sa ipasudlan ninyo. Kay ko ano man kanang nag-decision naman ang kuan ang matag usa kaninyo. So nagtubag naman siya nga wala si Maria dia. Okay na bro. Ako sa bro Jeffrey pasulti bro. Ako sa pasulti bro Jeffrey. So ang usa si Bro Jeffrey ang matag usa kaninyo na anay mga ning decision naman si Bro Eugene willing mo padayon pero si Bro Jeffrey kanang mo diri na lang taman niya ha kay satisfy siya sa tubag ni brother Eugene Gapuog alang sa ihang side mao na to no ang ihang gipamatuod gisulti kaganiha. So ang maka-decide niini mga higa ang makaingon lang gyud mga higala mga igsoon kung kinsay daog niini ang matag kita lang gyud ng mga naminaw. Ako dili ko mo deklara kay wala man na sa atong rules na pwede ko mo deklara sa mga ingon ani nga sitwasyon. Okay, konsulto na ko sa tubag. Yes bro. Ako okay na bro. Ano na bro kay tapuson na nato bro. Kay Bro Eugene, although willing ka pa mapadayon sa mitabong debate pero si Bro Jeffrey dili naman siya willing no kay satisfied na siya sa imong tubag satisfied na siya sa imong gitubag kaganiha so ang mahitabo dili gid ni mapadayon kay undangon na lang gid ni Bro Eugene kay wala naman kay kuan wala naman yung tigpangutana sa imuha kay satisfied naman ang usa. Okay. So, napangaigalan mga igsoon. Wala pa si Maria, dili kay nahan. Iya kung tina ka dili nahan ka Dios. Okay na bro. Kaya ako lang magud sa inyo ha nga mahibawan ako. Dili lang ta mag side comments kay basig mahimo ning bias sinusubat kay si Bro Eugene ra ba wala na ako gipasulti. Bro Eugene wala na ako gipasulti ra ba. So, okay lang bro nga wala lang dili lang ta mohatag og side comments kung para sa imuha satisfied na ka sa maong tubag. So respetuhon ko na as moderator og dili ko mo decide nga na daog ka. Dili po ko mo decide nga napildi ka or napildi si Bro Eugene. Anane bro. Gireview na ko ganina bro. Gireview na ko karon ang yang pangutana. Ang yang giingon San Juan 1:1 inahan na ba si Maria ni Jesus ana? Tanawa ha. Dili naka-record na. Ningon ko mo ha. Okay. Bro Eugene. Bro Eugene. Kajot lang ha. Nadunggan na nako ang inyong mga explanation. Mauna nga si Bro Jeffrey, ang ingon ako Bro Jeffrey, dili na lang siya mamahayag pa kay dili naman na siya mapadayon. Si Bro Eugene
although willing siya mo padayon. So kamo na lay bahala maghuna-huna kung unsang gyud mga bagaya kay ako moderator to, undang na pagiko. Pag moingon nga nanay di mo padayon, di na mo padayon. Okay? Sige bro. Alright, Sige bro, so tapos na to mga igalang mga igsoon. Ang atong himon kini kay na naman dili naman satisfied naman si Bro Eugene, si Bro Jeffrey sa iya sa tubag ni Bro Eugene unya dili na siya mo padayon pa sa maong diskusyon sa maong cross examination. So wala na mahitabo nga debate karon mga higala or dili na magpadayon ang maong debate kay di pwede nga usa na lang ang mahabilin. So dire natapos ang atoang diskusyon. Daghang salamat sa inyo sa tanang mga naminaw ug nanambong ug kamo na lay bahala ang maghuna-huna kung usay labing maayo. So ayaw lang lato kalimtan no mga higala ang gisulti dinhi sa akong basahon ninyo mga higala ang gisulti dinhi sa Filipos kapitulo saan man to? Filipos kapitulo 4 bersikulo 8 mga higala mo ni akong ibilin sa inyo nga mensahe sa atong Ginoo mga higala. Magingon dinhi sa katapusan mga igsoon, bisan unsang butang nga matuod, bisan unsang butang nga dungganon, bisan unsang butang nga matarong, bisan unsang butang nga putli, bisan unsang butang nga matahom, bisan unsang butang nga maayo ug dungog, kun aduna may labing maayo, kun aduna may pagdaig, huna-hunaan ninyo kining mga butanga. So kini hitabong debate dili ni makahatag og kanang pagsiparar no sa matag usa ka gibati no sa Seventh-day Adventist ug sa Roman Catholic kundi kini makahatag kanato og dugang pagyud nga kahayag aron nga madaig nato ang atong Ginoo. God bless kanatong tanan ug dalaygon ang atong Dios, siya ang atong ituboy, siya atong pasalamatan ug siya atong dayawon no sa niining atong panagdiskusyon. Bro Jeffrey, kuan bro, pasalamat bro og Bro Eugene. Unahon na to si Bro kuan siguro Bro Eugene sa pagpasalamat. Pagpasalamat na ha. Wala na side comments ha about sa debate ha. Oh, wala na yung mga nga kuan pa. Bro Eugene. Sige bro, daghang salamat bro. Dinhi atong kaatbang utdan sa pangutana oy nya ako na nakalive YouTube channel akong Facebook onya ako ning i-review tanaw na to og namao ba niyang giingon kay ganina nga niangkon ko nga wala pa nahimong inahan si Kristo sa Dios or si Santa Maria sa Dios. Ako ning i-review ron taon-taon. Daghang kay salamat, maayong gabi mo. Ako bro.